Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Mga OFW supporter nga nagabisita sa panimalay ni FPRRD sa Davao City, padayon matud pa ang ilang pagsuporta sa kanhi pangulo bisan anaa sila sa abroad. Samtang gawa sa mga taga Mindanao, doon na sa tagalaing lugar nga nagabisita aron magpakita og suporta sa kanhi pangulo. Ani ang report ni Efren Mamak. Kining mga estudyante nga taga Negros Island sa Visayas, midalikyat og agi sa panimalay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City atol sa ilang gipahigayong educational tour aron magpakita og suporta kay FPRRD. Doon sa mga overseas Filipino workers nga may bisita una mo biyahe pa abroad, sama niining magtiayon kinsa pulo chef sa Australia. Dako kuno ang ilang utang kabubuton sa kanhi Pangulo, ilabi na niadtong panahon sa COVID-19 pandemic. During pandemic, ako nasa on board ako. So 6 months kaming palutang-lutang and then nakaklaim ako nung parang ayuda. And parang 1 day lang dun sa UK nabigay na agad in my personal account. Busa bisan anaa sa ilang pagbalik sa Australia, padayon gyapon ang ilang pagsuporta kang FPRRD pinaagi sa pagsalmot sa mga ipahigayong peace rally didto. It's a never-ending support for Tatay Digong because he's the only president like who made a big impact sa Pilipinas. Actually, sa this coming 22, we have a scheduled rally also in Perth, Western Australia in Kings Park around 2 p.m. to 6 p.m. Samtang hugot gyapon ang pagbantay sa mga barangay officials, lakip ilang mga tanod sa compound sa panimalay ni FPRRD kung doon na may search warrant operation nga ipahigayon ng otoridad. Nagmalaumon gyapon ng mga supporter nga mapabalik na sa nasod ang kanhi Pangulo kinsa ana sa International Criminal Court sa The Hague, the Netherlands, gumikan sa reklamong crimes against humanity. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.